Ready to deliver na lang ni Siza. So nag-deliver ni Papa Eddie og 3, 6, 7, 8. Kang ay rin to usapan nak no. So gahong nahimo day guys 3, 4, 5, 7, 8, 9. So napo kay ngani guys hanggi gawas na laman nagkanang alamang guys na babaw. Bitaw og deliver ko daning alamang ug mangga. Deliver ko daning upat guys. Kaso guys, diri ko bye-bye gagis na ang apay wheel shark dito. Deliver ko daning upat. Salamat kay kado sa nag-order dani. Ayo. Ayo sa guys. Kay naining pahabol. Nalig kuan hakuton pa to. Iber na day mambiag kuan kabilya nga 20 og pulo ka 9 mm. Hala po disang ipagawas kay nangahugman nagsang kuan dahon. Na dami dari sa kuan niluan kaya magapas mini Crystal kay muli ay nawa naman ang kuan pa oh sulog palayo sa intawon sa uwan kay naning dagum na ra ba napay paglarga sa may shipping oh. Ano ba juga ni klase? Tulog ta ako niya kamay na habang tikas pa ako nakamatay. Okay. Naalagi mo announce pa unyang gabi. Naglibot. Pwede ka naglingkod. Nas ko boy. Puno di ay. Di mo na ang sakay. Ay na uya oy na. Iring to. Ha? Mas Crystal. Katulgon pa man lagi ka nak. Ha? Tulgon pa man lagi ka. Ipanood na mga sisiw. Anong gigawas man lagi ng sinilas? Guys, nawahi day ko kay nakigibuhat pas gawas guys. Kay gutom naman ni siya oh. Gutom siya kanay uli di siya kay nay magpautan. So ang gidali-dali ang utan guys, ang nautan ko ang rajid ganang kamunggay og kalabasa kay mo ra may kuan niya wala ko ka-harvest og talong. Napoy ang palayang bitin nas gawas. Ayaw man sa kaon niya among Labinit yo. among pinakalami nga sudan guys is bulad pare sa utan. So mga untang tanan guys, nawahi magugkaon guys kay na pag-prepare sa gawas ang mga alaga. So lami jud guys basta utan. Lamaw ang tawag dani guys. Natay dragon fruits, mangga, o kapayas, saging. Di ba lami kadyo guys. Ganan ko aring kapayas o kaning dragon fruit, mangga o so yummy guys. So gibutagan ako na siya ibap na kaning condense. So na type fruit salad. Fruit salad guys. So na guys, na tayo dessert.
Dessert ni siya guys na mix dragon fruits, mangga, saging, papayas. Huwag lamin sa avocado kayo. Pagkapalit ito avocado. A few moments later. Guys, gikan din sila nag-jogging. Silang duha kay uli naman as Crystal. Kay wa may klase og Sabado, Domingo ihang summer. Asa yung balik mo niya ning hapon day? Ah, Domingo ba ni ugma? Magpahag ka. Ihag ko nung isa day ay Ayaw mo kapasa niya. di nag-jacket na siya. Isa na sa mun muna. Min, magdita ang nini. Hindi mo sa ganahan. Mati! Sikit kat lang na. KitKat na lang kay kuan cute kaayo. Prinsesa nilang tulungan. Gusto si Milky nga na ay pagka tilapia. Tilapia. Pagka tilapia eh. Si tilapia nga. Tilapia color ba? Tilapia, manis lang duha. Ug 1/4 nga tilapia. Uy, maayog mo la. Bita lang ang baba. Gilaban iyang rubber shoes. So man sa technique guys og para di mayelo ang rubber Wala mo shoes. tata ang sintas kay. Busog kay ba? Hala. Hala ko man ang ikusot. Anuhan. Katawa siya. Wala mo lang kasi mo kitang tabing horis. Wala nalip yung malago. Wala grabe. Hala. Akong gibrasan mo. Halingino, guys. Oh. Ang tama na kay tinamawga kung kuan. Mawag ako na tangon ako. Katawa sila kay pero limpyo man pud kay Limpyo man imong ibrasan. Yung sa ni mo ni Ariel, paglapa. Ariel, good na. O, kuskusan gani. Hala ha. Maglisit ko siya. Yeah. Guys. Dali na kayo yung ligura. Prastali. Ay, palang. Dili lagi. Gun kay sana nagdawa pag sapatos niya. Nga naman dyan na. Tapulan na. Tang listo. Tamulan jud ka. Gapay. Limpyo bang good na. Wa man nagibutang og basakan ng sapatusa. Kiram na day kay wa man pud makuha nang iyang kuan day. Nugaw. Wala pud matanaw lang pud na ang limpyo kayo. Asa ka ana? Di mo gud gikay ni mo. mo. Itagik mo. Kuan lang. Iya po nang gihumulog. Man Ariel. Grag sundrok sa malay color dito ni. Ang palit ko kag palito nakatiguman ako tong kuan. Itong Boston nga ano. Tanay. Correct. Ano din kang TNN din. Salamat. Dugan Yes, na kanino? Patusa. First kuan sa First pag-vlog pa nga. na mo. First branded shoes food. Kay Nike. Ako na na. Dili pa ask na. Una na kay kanira may May makuan ilo mo. man gani ng ano para sure. Pero init. Pika sa. Salamat ka kay gilabhan niya bisig wa tang tanga og Flintstone. Kira lagi na. So, sa nag-order na ni set out ko ni Jael Cargo diha sa Cebu City siya na-order na ning kuan. Ni amiga na ni Angelita Munoz Buscato. Salamat po guys. Diyan magdadaan ni diyan ni ato padung Cebu. Dahil sa kuan mingming galuto day ko mambi og kuan i-deliver na naman ni kay kaning unom katab dadun sa Cebu. Na ni order mga taga Cebu. Og kani siya kay mo kuan mo gud siya nak. Ngilog ni si Mun dali akat kay anong kana pud ka. Maginuton gyud na nila kaon. May iso ano? Suko di sa gidnapon. Guys, so Layaway mo yung buklay. Pagunting ko kay buhag-hag. Sa balba. Kay mong gawas ang May taas, may mubo na yung buhok. pero sa una ako rumiti gupit ninyo. gururon. Guyuron gud minim padulos putanin. Guntingan ang buhok. Ang gunting pa dito itong kape. Kaya na iuwan guys ay lain kay ang panahon.
doy kay naay gani. Pero nauga ang sapatos, day. Hindi na namin maggupit. Para di na adtog parlor. Sabi ko sa amin. Yung naman ni ano, buwakan naman ni. Ibutang nas ko anday sa tubigan karong mutali mo taas. Tinan ko, nag-stock na po sa mga picture ko na. Buta pa na ako buhok diri. Uy, basta na po. Pabiyan ta ni munak. Ayaw! Ipabi niya nag-aaral. Ipabi ba? Nasakto na nagtawa na. Laway Brahman na siya. Tupi na mo. Only Nicole touches my hair. Pina na, Gamay na Yes, Ritra. magbawas kay taas kay nambuk na diri o niya. Di ulan hanggang nag-aaral. nataas ang nabawas oh. Loy salamin. Nabuak. Asa na ilabay mo? Skandal. Ikay magpakaon ko sa manok. Hala, di anay kuan oh. Panahon na sa kupong-kupong. Di anay basol. Asa ni ma? Kuan ko diri. Mag-evaluate ko sa inyong trabaho. Charot. Nga na maging balwit ko no sis. Trabaho. Evaluate. Dahil dati! Kuyog ka dati! Kuya gisate. Yung magpakaon sa manok. Isa man. Karon ba kani kang gawas dire? Wala na. Ano ma? Kani may kwarto? Kana kwarto na. Kwarto. Ano ako kay unsaon kaya Kwarto. ba nga nana? Pag-wonder ako kung unsaon nila pagama. Asa ani ma? Duha raman eh. Ki uy. Kwarto na. Kwarto katong dito ninyo sa ate. Ug kwarto nang diha dapit oh. Pag inigsulod mo sa usa ka kwarto, naay pipultahan sa sulod or pagulong ka sa usa ka kwarto. Unsaon na? Kani og kato? Diya. Pultahan na diya. Diri? Nya katoy kaupat akong ipaupat nga kwarto dito dapit sa ano. Kumari ka diri ang kwarto. Kwarto na, duha ka kwarto dito tapad. Ang kwarto ni mami ni kani. Kani ka mami na. Mami ni. Kani sala ni. Oh, sala rin siya. Nya katong Diri Imuhang kuan ma, imuhang tawagan ni. Diri sugod. Teres. Pultahan na. dari dako kayo. Ang teres na to, Dako kayo siya oi diha. dili magsugod ang teres. Ako mapusti dito, balay. Hala dako as diris no. Niyo balay panidanti. Napay kwarto sila. Dili anak kinugmus na. Unya. Shout out ko no diha ni Jael. Sa to? Ibon. Jael sa ibon niyo nang harvest na siya oh. Talong, kamunggay, sili. Nya mang harvest pa na siya diring kani mang harvest pa sa aning kani oh. Nakatilaw na mabuan ni oh. Ang palayang bitin. Lami. Iya ni sang gataan kanang Bicol Express ba? Yan sang gataan. Ako ang isagol sa utan, lami no. Ang kanang pangguntinga oh kay ako ang video diri kari urahari. Katong dako. Gani. Kani dako? Daghana oh. Kay guwa dabong pa man na aw kuan pa man na. Lamin po na sa ibutang nimos utan. Oh, isagol bida na ko sa utan, dako ani ay. Napo siya ran taasa din sa tanan. Tag-as ko bida ay. O pag suroy diri Jael, kay ro maka-harvest pug ka oh. Shout out diya sa mga taga Cebu kay taga Cebu man gud ni akong jamiga. Nasa Sa ibon. kuan na to sa ibon oh. Isang gamay. Oh, kira na. Sakto na ni uy. Napay daghan dito sa kinatumyan oh. Ang muutan na kameraman og nay mga riganahan, muutan. Sakto na ni. Napay kadang kanadakan oh. Wala Ginoo ka dako ani. Karong ma-picture ka isin ni Jael. Oh, shout out Jael. Oh, El cargo. Ay, naputol sa yanga uy. wala naputol. Dali ra magud sa maputol. Oh, Kay humok pa ba? Ngani-ngani pud ko guys so kay panit magugkog mangga.
Kinay nag-order mga maestra gud sa mangga, yung bagoong ganahan man sila. Murag Sa ilahan. mangga. Mm. Ano, daghana ni mo inani no? Solidad man eh. Oh, daghan kay ko didto niya ako nagipag-ibot mo lang solidad oh. Kay mo buwang man pud siya. Mo kuan ka? Ay, bulak nga ako. Ah, kinudaghan nino, daghan kay nangayo diri. Sa Diri ninganhi diri kay pangitaon ba yan ang solidad daron? rito, buhay tao sa O nya nagmanguan mang. Na ako gipauga diri na yabo pud asa to na yabon. Aw pwede man ka mag-ibot. Ay, tanaw? Oh, Dito? pwede ka mag-ibot. Guys, so nagpalit siya sa bumbil oh. Salamat ako ning dumigan niya ako ni nasa Daghang sagbot. Di na kuha na sa bunga sa kuan. Kuha na Mr. and Mrs. Kanahan mo palit na na. Daghana oh. Kay kani jud karon kuani kanang palitunon jud ni sa mga tao kay ganahan sila sa mga buwak ba. Kung ipadala ni sa Cebu man yun doon. Ako. Ako ra. Asam ka? Dari. May basig natay sikwa dari. Daghan ka bunga dari nga kalabasa gani. Dito, daghang dito kay bunga. Ayun si Pina, daghang bunga ay. Ako na tinuod sa. Dito sa kalsada daghan ta to nya na. Ako gipatangtang manamo nya na. Tangtang na. Ano gitangtang mo? Kay puno na kay dito. Ha? Puno na kay ba? Tambok kay na kay sige mabutangan nilag taig kuan sa ilawom na. Taig kanding mga nga na tambok siya. Oh, gusto Nya, kay kandi. moabot po din sa mga 2 years nga na 1 year mo. Kaya ang kakuha nga ni sa unas. Oh, naibunga na ah. Kaso dadi pa kayo sa mahali. Hala, oh. Unsa pa ni siya? Malbiri. Murag nikaon mo ka ana, unsa to? Mo na yung ganahan niya ti daday ipa tanom. Kay kana ako manang ibton oh. Asa? Kanang naidako Kani? oh. Oo. Ipaibot man na niya kay pautro. Oh, naunsa na mo rin nangabot na mo diha. Nalimpyo. Kabaray, kabubot. Na, ibis nagdiop na siya. Nagdiop imong gipa trabaho. Nalari ang bahay guys, pero nasa Cebu na sila gakuan. Ga Cebu.